Oh! Parang ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nang ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lagi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang iyong mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong yampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Wa nagkaarte si Patik. Pagkabati ni Aljon sa duha ka buto, iya na gitawgan si Patik. Apan wa na kini makatubag, kay patay na kini nag-akbo sa manibela. May mihapak sa ni Aljon. Wa na mailhi si Alan nga nagsulob kinig bonit. Apan, wa gid magsilbi ang kaantik ug kahanas ni Aljon sa papangamot. Kay mas antik ug mas kusog ug sakit ang mga kamot ni Alan. Naglagot na si Roger, diha gitubag ni Aljon ang tawag. Mubiya na unta si Aljon, apan gipugan siya ni Alan. Aron pasultihan ni Aljon sila si Roger, kamay tinuod nga vigilante. Biapil si Flor sa istorya nila ni Roger og Sixto. Dili unta mutuo si Roger sa pangagpas ni Flor. Apan, nagpabilin kini og pasidaan. Musa misugyot si Sixto nga wa na ilaig pagi aron mapakita si Alan. Ilan ang gamiton si Teresa. Panahon na, Roger. Panahon na nga bisag unsa mo kamahal ka na mabayhana, imo na gyud siyang gamito nga magpakita si Alan kana man kani nga may dakong kalabutan si Alan aning nagpatawag og tinuod nga vigilante. Usbon ko kada kung tinuod man gani nga may kalabutan si Alan aning nagpaila nga may tinuod nga vigilante. Imposible lagi ka. Imposible. Pero igo ra kag mo himog probar. Kamaturan. Kung tinuod ba yun ang imong pagtuo nga way kalabutan si Alan aning vigilante ha? Nga way kalabutan si Alan aning vigilante. Simple na kayo, di ba? Pasixto. Anahan na ito mailhiko na anasa ito magkamot si Alan. Unya wa na vigilante nga magpakita o manotisya. Naku, yung kalabutan si Alan sa kalihukan si vigilante. Kung naagya po ikalihukan si vigilante. Inosente si Alan. Wa yun ay kalabutan ng akong kinangkos. Simple na kayo. Dili ba? Dili na to hinayog patay si Alan. Kunhon batang duha? Kung ganahan tag yung patsyon akong kinugos, apat siya na igsumo!
Sige, mag-una ko paagi kung saan pag-amit si Teresa. Sa'yo naman gihapon ba? Kunaan na to si Teresa. Hala, yok-yok! Yok-yok og maayo hangtod sa imong pagkatagbaw. Total mo naman gihapon. Parihas na patayaon niya si Alan og Teresa. Lagi, kumpatyo si Teresa. Ang kung imong gihapong buhion. Pagitagpagi. Huh, mga langit. Sa miaging gabi, may duha ka patay. Ang taxi driver nga si Fructuoso Dinoy ug ang tulisan nga mao'y nagtulis sa maong taxi driver. Og sa milabayng gabi, doon na nasay gipatay. Ang maong krimen, buhat na sab sa nagpatawag nga tinuod nga vigilante. Tiwaso na ko kining akong gibuhat. Maggamit kayo na ko ni karong pinakadlaw. Daghan sila. Mao nga magkinahanglan ko ani. May mga kuwang. Di na ko ni matiwas tungod kay may mga kuwang. Kinahanglan sa mga magawas ko. Kinahanglan nga paliton ako ang daghan ko kayong kinahanglan. Daghan kayo akong kinahanglan. Kay usar ako, batok nila ni Roger og Sixto nga may daghang mga tao. Gusto gid ang tinagisulti ni Joe Emil. Mao ni giingon niya nako sa buhi pa siya. Ang sakyanan nga giingon ni Joe Emil. Nga kaniadto mo'y sakyan ni Papa Amado. Nga gamito lang niya kung gikinahanglan kayo. Niara. Niara mga papilis aning sakinan. Kumplito kitanan. Kumplito sa mga papilis kinaskinan. Dili pa ni dugay nga kirinyo ang resto ni Tio Emil. Ang yawi. Diara. Diyan na yun. Ipagawas na ko kiniskinan. Adto na ko withdrawn ang kwarta sa Pika Syudad. Dili na sila makaabot dito aron magpangitan ako. Si Teresa. Pasagdan ko lang muna. Dili na ko sa tubakon. Wa niya to baka. Dili tingali siya pasamok o may gibuhat siya.
ug layo ra niya ang cellphone ug dili niya madungog. Suyan ako kausa. Dili ko siya pasamok. Mugawas na ko din sa studio. Bet? Tara ka, Des. Di ka mo pauli? Ako pauli na ko. Di ba half day sab ka karon? Update, Sab. Paulit ako eh. Ikaw bita kong giwat. Magkuyog ta. Yato ti kasi inyo ha. Dayon, anhan sa kong paulit. Ay, si Teresa. Naghuwat gasakyan. Nasa may gate sila studio. Nananaya na pa po ni Teresa Eljon. Igo ka lang muhatag o instructions kung unsa pa'y ang ngayong buhaton si imo mga kuyog. Kung makakita si Teresa ni mo, magduda na ginaog maayo, kana kung may pagduda na manggani siya na to. Sige na, Eljon. Kauban gyapon is pipit. Usa na ni sa mga gahin nga panahon alang ni Teresa. Sorry dyan kay Teresa kung makaigayon ang mga taong mubuhat o limpyo nga paagi aron ka lang basud sa mong mga laang. Ipadagit ka lang yun ako. Aron mapugos si Alan sa paggawas sa iyong gitaguan. Mas maayo bitaw nga di ka na mogamit sa imong motor. Di na ko magamit sa akong motor, Bet. Basta kay ayaw lang yung kalimot. Kinahanglang kuyog yung kunin mo permites. Salamat kaayo, Bet. Liko dia sa unahan, sa waa palihog, bay. Arjan. Torasod Teresa sila. Biya na lang mo diha. Kaya na naman ka Teresa sila. Ug mapangita na sa mo paagi nga mapanid ang masunod-sunuran ninyo Teresa. Managkaptaan ni mga panahon nga basig hilom nga magkita sila si Alan. Sige, Aljon. Kinalang dili aton. Kinalang limpyo gano'n niya ang pagdakit ni Teresa. Di sila magkanula si Roger kataakon nila kining lain ni syudad. Aron ko pangitaon. Wayangin kabalakan. Manaw ko. Akong ingong ng akong kao sa tubangan sa kunahon. Aron diligi ko maklaro. Musuod ko sa pangkop. Dili na sab siya makontak. Di na ko motawag niya. May importante gyud tingali siyang gibuhat. Dili gyud pasamok si Alan. Thank you, sir. Thank you, sir.
Yan ang tanan kong kwarta. Mayon ta kun niya aning syudar ang akong mga palitonon. Kung mugawas mo aning sakyanan, pagawas mo. Pero, din hiragi mo dapita. Ayaw ko ninyo sunda. Bantayan ninyo palibot. Oh, bossing. Oh, bossing. Kung sa diyo kay sud ani baya. Maklaro ko na ning higayon na kay Adawan. Pili sa mamong pag-ani din eh. Nga nato ng gabi. Susihon ako ni Davida. May nabilin na mga butang pero dili nakapuslan. Naklaro ko na yun kung unsa hitso sa sulong gawas aning baya. Manaog ko. May underground ay. Tunay underground. May underground ay din sa layo sa bayan ni Mumbai. Ablihan kong puntahan sa underground. Kunwa ko masayop. Kining underground usa ka gym. Naidoha ka ulisi. Niya iguba nga pansimpag. Ugay sa mga gamit sa bodybuilding. Naganahan naman kung suris palibot na. Praktisado biday kadto sila si Amadog si Emil. Mailasab kayo silang barog. Pareho ko kwenta, miss. Ako ni bayaran. O sir, kadiyot lang. Sir, daghan ko aning pambabae nga mga kamit. Kasi mo gamit ani? Sorpresa ni para sa manghuna kong babae, miss. Dako yun kayo buwanang kininapita. Dako kayo taon sila si Amado. Dili sabay basta-basta mga kaliwat. Dili basta-basta nga mga kaliwata. Oh. Target range ka ng napita. Target range yun. Niya pigdag ang mga basiyo sa mga bala. Kung mao ka na. Kadudahan gid ni si Alan. Kadudahan gid ni Animan. Matibuok ang mga pagduda nila ni Roger kung unsa na si Alan. Mga higala at ang iyang uman pang mga supay ni atong sugilanon ka ng uluhan. Kagaw! Di kay!
Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algina Makina, Speaker Nelson Tantano, Recording Engineer Akinos Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.